The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome everyone sa atong daily Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Okay, di ta maglangan, muga padayon kita sa paghisgot bahin ni atong tunanan the doctrine of sin. Okay? For you, believer, is presumed ikaw nagagamit na sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, aron ikaw mapundaan sa Espiritu Santo. Ug alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, mao ang paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Musa karon mo padayon na kita sa atong paghisgot pagtuo niini. Now, kagahapon atong gihisgutan nga, we have the Lord Jesus Christ. We have redemption. Kita in Jesus Christ. We have, that's another arrangement, redemption through His blood and the forgiveness of sins. Ang redemption, kuyog ini nga phrase. Og ang forgiveness, kuyog usab ini nga phrase. Now, ang redemption ug ang forgiveness are both in the accusative form. Ug tungod kay duha sila kabuok nga anaa sa accusative form or accusative case, ato kining gitawag og double accusative ining arrangement. So we have redemption and we have forgiveness. Now, niay pangutana karon. Unsa may buti pasabot kung dunay duha ka accusative sa usa ka sentence, duha ka accusative dili mahimo nga silang duha dungan o bida, di man mahimo. Kay kung dunganon kini silang duha nga bida sa mao nga sentence, dili masabtan. Di ta makaklaro kung unsay buti pasabot ani. So ato makita karon tungod kay double man ni sila, dunay usaan ni nga supporting actora nilang duha. Now we call this the accusative of object complement. We have redemption, we have forgiveness. Pero atong makita, atong kay double accusative man siya, you have the accusative of object and complement. So ang usaan ni mo ibida. Ang usa supporting actora. Okay? Sundan ni. Ang object ini mao'y bida. Unya ang complement mao'y supporting actor sa maong sentence. Ug ato makita karon nga dalang direct object ni ini mao ang primero nga verb. We have redemption. That is the object. So sa lagtod nga pagsulti, ingon anaon nato pagsulti o pagtanaw, ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo dito sa cross, redemption. Kay kini ba yung buo sabot sa dugo, the blood, mao ang iyang gibuhat sa cross. So ang katubsanan nahitabo diha sa iyang gibuhat sa cross. Is that clear? Now, asa mag-forgiveness? Because now forgiveness is the complement of redemption. That means, ang kapasayloan moabot lamang kung ang katubsanan nahitabo na. So, in other words, atong i-move forward gamay, forgiveness is the result of the redemption work of the Lord Jesus Christ on the cross. Dili dungan. Dili mahimong dunganon tungod kay naa may katubsanan, then mo resulta kini sa kapasayloan.
Apan ayaw sa conclude kay uban ninyo nga nang conclude na ayaw sa ingon ani alang usa ninyo pagtanaw, okay? Redemption was the judgment on the cross. Ang paghukom nga nahimo mao toy katubsanan. Forgiveness is the result. Now, kung moingon ba yatag result, wa na magpasabot og automatic result. Diin man ta magunahon na kung result automatic. Dili ba ya automatic ang resulta. Mag-agad ka na sa unsa ang kahimtang. So forgiveness occurs at the moment of salvation through the decision of mankind with regard to the salvation work of Christ. Ingon ini kana ang mahitabo. Humanag buhat ni Ginoong Jesucristo ang tanan nga ngayang buhaton dito sa cross. Humana. Moingon ka tingali og unya katong iyang gibuhat sa cross, di ba to kapasayloan sa akong mga sala? Aw katong iyang gibuhat dito sa cross, dili to kapasayloan sa akong sala. Kay nga naman, ang iyang gibuhat sa cross, kay pagtubos man, ag-upat, remember the four? Number 1, you have substitutionary unlimited atonement. Number 2, propitiation, pagtagbaw sa justisya sa Dios. Ikatulo, reconciliation, pagpasiguli. O ang ikaupat, redemption, pagtubos. Kadto mo iyang gibuhat dito sa cross. Nakaron, ang kapasayloan asa man mahitabo. Asa man. Now, ato na karong makita nga ang kapasayloan mahitabo lamang kung kadtong tanan nga iyang gibuhat sa cross imong pagadawaton. Kasabot ka? Sa diha nga imong desisyonan sa pagdawat kadtong tanan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross, then at that particular moment, diha gyud sa pag-ingon nimo og akong dawaton katong tanang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Pak, forgiveness is yours. 1/60th of a second, instantly, ikaw pasayloon. Kasabot ka? Balikon ko sa pag-ingon. Ang tanan mong mga sala, gipasaylo, sa diha nga imong dawaton katong tanan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. That's it. Ug dungan sa imong pagdawat niya tong gibuhat ni Kristo, imong gituuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Ug ikaw naluwas. Ug hatagan ka sa Dios ug kinabuhing walay katapusan, eternal life. Apan sa pikas nga bahin, kung mo desisyon ka sa pagsalikway sa gibuhat ni Kristo o pagsalikway ni Kristo ingon nga manluluwas, nan ikaw mahinukman ugwa kay kinabuhing dayon sabtana. Susublion ta dinis pagpangutana, kung imong desisyonan ang pagdawat sa tanan nga gibuhat ni Kristo sa kaluwasan, manaa ba nimo ang kapasayloan? Oo, naa kay kapasayloan. Apan kung imong desisyonan ang pagsalikway kang Kristo sa iyang gibuhat sa kaluwasan, manaa ba nimo ang kapasayloan? Dili mahimo ang kapasayloan. Namo na. So, nakasabot ka na sa kamatuoran bahin ini. I hope. So, muingon ka na tingali ning higayuna o ingon ana di ay ang resulta. Mao bitaw nga maglibog ba yata usahay kay mao manggod na nahimo nga murag tungod kay pilit na kana sa atong pangunahuna ug moingon tag wala di ay tay problema ang mga tao kay kapasaylo naman di ay ta. Oy dili.
Huwag ka pa sa ilua, oy. Tinood, paminaw. Tinood, namatay si Kristo dito sa krus. Gitubos ni Ginoong Kristo ang tanan tang mga sala sa tanang tao sa kalibutan, apan kinahanglan kang mohimog desisyon. Magpatubos ka ba o dili? Kita nimo? Kung mahimo kag desisyon nga magpatubos ka, then forgiveness is the result of your decision. Nagkasabot ka ba sa akong i-explicar? Do you know what I'm saying? Mauna, nga desisyon sa tao mo ay makahatag niya kapasayloan. Forgiveness. Aha, murag familiar man ron. Kung ikaw Kristohanon, mutana ko nimo, makasala ka pa ba? O dili na? Na karon unsa may himuon usa ka Kristohanon aron ang iyang sala nga nabuhat pa sa iloon. Mangayo pa sa ilo? Dili na mao. Nganong di man mao ang pagpangayo pa sa ilo? Well, exactly the same principle ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus, ang pagbayad niya sa tanan ng mga sala. Apan kung ikaw usa na ka Kristohanon, magkasala ka. Unya, dili nimo isugid ang maong mga sala nga imong nabuhat ngadto sa Dios nga Amahan, bisag gitubos ka na o gitubos ng maong sala, di nimo maangkon ang kapasayloan. Hangtod imong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. In English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao na ang rebound technique. Ang gisulti o gimando sa Biblia, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. Mao ra na gisulti sa Biblia. Wa kini moingon og pangayog pa sa ilo. Wa. Ang giingon sa Biblia, hinganli, admitahi, isugid, acknowledge your sins lang. Not that you ask forgiveness. Sabot? Na mo na gisulti sa 1 Juan 1:9. Nganong mangayo pa man kagpasaylo, gagitubos naman ka. Hingdawat naman ka sa katubsanan. Ang gipangayo ra sa Dios, isugid lamang kanang imong mga sala. That's it. Forgiveness is the decision of mankind in time under two categories related to human sins. Category 1 is the forgiveness of all pre-salvation sins. Kining pre-salvation sins, tanang mga sala nimo sukan sa imong pagkahimugso hangtod sa imong pagdawat sa kaluwasan. That is called pre-salvation sins at the moment of faith alone in Christ alone. Category number 2 is the forgiveness of all post-salvation sins. Karon nga magtutuo ka na, post-salvation sins result for the fulfillment of the prothesis of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, ang kapasayloan, wa may tabo sa cross. Resulta lamang sa nahitabo sa cross. Okay? Klaro na nimo ni? Mahitabo ka nato ang kapasayloan sa tanang pre-salvation sins sa higayon nga mohimo ta og desisyon sa pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa kaluwasan didto sa cross. All our pre-salvation sins are blotted out at the moment we make a decision to believe in the redemptive work of Christ on the cross. Okay? Kining tanan nga atong gipangisgutan nga mga kamatuoras pulo sa Dios, nalangkob lamang sa iladong pulo nga grasya. Yes, grasya rin tanan. Now,
ato ning ipadayon ugma sa paghisgot sa sunri gayon sa atong panag-uban, ubos nining atong ministry. So magampo ta, Amahan among langit nun, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among panag-uban ug pagkigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo niining bahin sa sala o sa among nadawat nga kaluwasan nga gitubos ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Dada kami pagbalik umadini aron kami makapadayon sa mga adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.